Maadjong adlaw ni Jutanan si Florami Bola na dahil ug bago pa ka sa ang channel, welcome ug daan na ka welcome back. Karong adlaw mga kagahi. Anyway, sa bago pa sa ang channel mga kagahi ahang tawganan sa ang mga viewers dani sa YouTube or sa tanan nga social media platforms. Ning hapit sa demi dari sa kananan sa mama ni Undoy kay manghuami og plato. Kay for to this video unexpected nga manglaag ta karon. Oh, grabe na nga manglaag, way plano-plano. Ura-urada ni ang manglaag karon. Unsa mao to nga nanghuami og plato kay gamong dinungag nga luto amo na lamang gida kay arong di na mo palit og luto sud ana lang may palitan og asa man gani mi karon malagpot o naa na day mi karon sa pilar mao ni agdam sa pilar. Shout out sa tanang taga pilar nga nagtan-aw karon sa ato ang vlog o di ana ko sa Injuha. Tapad raman dyan ato ang lungsod no pero murag ladyo-ladyo pag distansya. So anyway agatang laag karon mo adto ko mi sa has nga dagke kay nakakita man si Dalton og has dagke sa Facebook. O nga nag-Facebook man mi kaming duha. Kita man si katong ni adto ko nga buntis pa ko ni da ning ingon si nga mo adto ko no sa snake. Pero makagahi kay ladyo-ladyo man to kay luway pa man to pag abot na mo dari Carmen naka-decide mi nga mamalit sa mig protas karon na mi sima-simaen sa biyahe samtang mudung mi didto kay ladyo-ladyo badja kay timing man nga na may gidisplay dari mga bijabas kay bawa naman mo nga mao ga ang paboritong prutas mabisaya man nagma-Amerikano kanay Amerikano kuno ni mao man itong itawag magke di ba Amerikano man jaw gagmay Bisaya. Hoy inahan sa karon ning panabang arang kayayay man dai sa bulsa kay agduha ka buok 150 and si Undoy unta mo palit na pagrambutan pagtanaw just rambutan na nga pijungot naman mao tong ninga na sa Audi na raman to kini na lamang kiat-kiat sige lang kiat-kiat kay dagko mura nag-orange kay ilahi ba sa tong orange kay murag maggeton dyan nakakita po sila ning bahog-bahog or panburikat pero tawag na ni sa uban na nagpalit po siya usa ka putos kay ganahan po siya dana pero ando-ando wa ra gyapon to ni sa makaon kay bantekon wa siya mo angay to kay jang gusto kay katumang humuk-humok og ara pang timing nga kahit ning snack man pud ni namo lagi naaman pud si dara display nga turon o mao to ning palit lang pagduhang buo so dani mga taknaawa adyo koy gawas-gawas sa sakdanan kay gidugo man ko dani mga inday dyan mo nang galingkod-lingkod ra ko dadto si Undoy may nagdada ning lakawan ni nanghagad malamag kalit sa sayang man pud kay labog makalaag pud ta ba kay bung panagsarap pud ni sa maghagad lagi kay busy lagi pug pangita karon pag abot na magbilar naka-realize mi ag oras man day kay ting paniudto na ag bata na mo pakanan ba pero nagbawon man mig rice ug itlog para ijaha magpalit na pud mig para amo ada uroy crispy king sa laman ta karon kay maoy affordable mao poy amang nakitan dari di aman may atbang sa bayso na may bayso sa bilar mam ko ni karaan nga bayso dani gasipo kag mga pangutok dani guys kay kaning dugon lagi ko guys aran sipukas ang utok da mo nagigara-garaan lang pung Undoy dari kay bawo man sa gisipok na ang utok so daghan mga estudyante na nanggawas kay ting paniudto naman lagi o basin deg na ay mga taga bilar dani nananaw karon sa tang video comment ko mo daan na adya lang medyo atag dan ang usadan kay muram na si igdalos ning gara man hinupo sila naga bakbak man hinupo nga daghan ra bay mga tao dan nananaw o mo na na imong sudan karon paniudto magagahi manok-manok sa laman ta karon kay wa man makalugsong og lungsod kay og nakalugsong pa magtinapa ay nga naman sa bukid diba tinapa man hinuon may mark special kaysa sa manok kay ag manok naraman daghan magsuroy-suroy kalabangan pwede ra man ka magtirador pag man magpangaon ning hapit sa ko CR okay guys unam ko kaadyo Dalton nang iban-uban og manglakaw mi guys nga nas Dalton guys anhira mi sa saksanan mangaon kay lisod ka jung namis gawas kay sa bukalit og dagan bay nga kay kini laging bata di ta makabasas utok syempre alcohol sa putos kamot kay hawid-hawid ra batarad to mating magagay marag tagtaw nagjukuha kakita na ning merkado sa bilar nating ako baka hala lami na maday dagko na maday gadyo lang building tanawa oh lami na kaadyo di man ingani dus ni agi katong nilabay ko syempre karon arhita mo agi sa man mid forest okay kinsa man tong wa pa jud makaagi dari grabe na magajud mo wa pa mo makaagi dari nga mao man national highway kung dari kaagi sa interior pero di mga taga Bohol og marhibog Bohol arhi mo dari sa man mid forest kay nindot ka jud dari mga inday ja grabe ka jung kabugnaw ag hangin kay magke ka jud ilang kahoy ja habog pud basta kay landong daring dapitan ja di lamang ka matingangan ay daghang tao na kay mga turista na sila o kay magpicture man lagi mao man lagi ni tourist spot pud usa sa Bohol japon nanapay mo comment nga grabing paspasan ninyo na panagan hoy hara ni forward ning ang video kayo gang ipadugay abtan taga sa kaadlaw dan ni YouTube di mahaman na ang video kay taas-taas ba japan ning karsadaha so kay daghan malagig turista ditong unang dapita dari na mis tumoy-tumoy ning hunong diyan nagpalipad si Undoy og drone nara jay kuha kuno nga shot kuno kami gahapit-hapit lang mi dari amang gilingaw si Dalton kay lagi munaog man sa sakdanan so sa lubok mi nangagi ja lapot na mi sa Luway o di ana mi karon sa Zootic Animal Park and Butterfly Garden dari sa Agapi Luway Bohol dirhin ako sa una pero buros pa ko dadtong Dalton unsa na tuiga 3 years ka pina dadtong mga taknaan nagkahungag-hungag paghang ilong kay hungag manidaan pero lahi man jud maburos ta kay grabe na mga hungagang murag di na magajud mapugnan ning viral inog ang video di tungod sa mga has kundi tungod sang naong datungan ning hungag kay mga comment ta to puro man panamay di ni viral na hinuon so mao hinuon ang usahin noon ganahan ko katamajan ko kay feeling na hinuon viral na hinuon ang video makakwarta hinuon ko kapalit kog bugas ug ginamos pag-usod na mo guys mao na mga tao daraget nanampit na hi dai florame nga hi lang pud tagi nag pero uwaw gud ko so syempre na entrance 100 pesos ang entrance kada usa ning bayad 100 bawag bata wa man siguro buto
boto raman siguro na. So sa pa makaarhi dari nigsud nimo dari na mo bungat nimo nga ingani luno na si sa has guys si Samantha na nakakita po na ng Samantha nakahawid po ko na ng Samantha sa buhi pa na si kay dito man nagibutang sa oras maribuhok. Anda tungod sa katiguangan ni Samantha mao tong namatay na anja nalata na gutoy jahang laman loob na tuag panit na laman to gibut nga na laman nila kuton ja karon guys mao na nining bungad na mga has dari arang daghan na len color pero puro na sila mga baksan mga python ba anja mga cold-blooded man kuno ni sila so dira kuno pagka mag-uning suway gadyo ko gawid kay des niagi ning visit medari gipasan maning tire aga ko nalisang man ko ja buros ko datong takna awa jud ko mo padeo naglilili rako agi jahang kon guys texture guys mura bitaw si jaga nang hamison nga murag baw di masabot na murag magimok-gimok agi jibang mga nerve siguro po na mo gimok pud ba mga muscles nga na murag lainan man hawiran murag igura gud ko ning touch maning suway ra ko unsa jay feeling ag sidaw tunwa man hinon pud mahaglo pero magkagaya jud jang gipasabot nga dinhi ra ka makahawid og snake sa zoo pero og sa wild di pwede kay manuhak na mamaak na pero ada uri wa man si pud ni hawid gadjud kan igura pud ning touch pa parehara po na ning liwat siguro po na pero wa man pud nun ja mahaglak mura jang curious ba kalen lain mag-color na murag item tudo-tudo sila na dyan apa yelo na gagmay na dagko. Hoy, grabing kang ngilngi gadto tanawon kay bisan pag harmless kuno na matud pas mga tour guide ari harmless malagi kuno inga na yan lagi pun tanawon ni jara pero sa wild ni guys adi jud ta pwede mo hawid bisan pagbaksan kay narang haita ra man ang ipon photo jud nga to ang mga unod so kani may murag di ka hadlok tanawon kani yelo no ag karing isa kaning batik-batik nga murag may makit-an man ni natos kalabengan ato dani mao nay hadlokon siya tanawon murag feeling na manghangkab siya ba. So para na murag okay parang yelo kay murag bubintaha pa murag pag cute-cute pa sa tanawon nga murag pag basta di ka adyo hadlukan kani nga sa murag jara makalisang nang nibawat ang balibo ja karing usa guys tanawa guys gila ini si Jakay nagluno tanaw gid jang panit di bala inon murag ning dry siya padung na siya maupak ja sa puten daw na sila nga na so ning laho sa midar unahan kay gingil-ngil na mga jukos mga has janay malanggam dari day no nailanggam na parod jalen lain man mga langgam wa na ko na masa basta agahe ang purpose dani is malingaw si Dalton ja na may daghang mga kalapati dari nagpalit man pud mig mga tuwa nanuwa mi kalapati. Grabe din taon, lipada sa bata. Kay ag mga kalapati manungtong mapud sa kamot, magkubot kag mga tuwa, ganahan po sila magtuwak-tuwak sa kamot pero gisakitan ko, harang haitag uban. Grabe, hait og tiilo, hait og simod sakit. So kung nipison ka danig pad or panit sa kamot, azo na lang nga kay feeling na masamad mo, gakuha gani ko masamad pero hapdos hapit na jud siguro to masamad, ug dugay pa jud siguro wala masamad na. Nay magsige comment na ni sa YouTube nga, di ko na ganahan ha kay paspas kuno ko may istorya nga nandiyan. Matinga ako ni kay di ko na ganahan ha, pero sige comment, daghan ako mga video nga ijang ipang komentan. Shout out kay kuno mo ma'am. Congrats ulit tanaw karon. Kay mapangat na pagka. Sani si pagadugan ako daning panahon na din sa YouTube sige jagaw-jaw karon pa man kaning ingon. Ja labura bagay at mi istorya. Ingon putang na sa man ka sakit ka, gibito ka. Yan na pudani sin mo kaning mo na niya natural na ni si Jan. So bahala ka din na og paspasan ka na nagyayaan ka og ganahan ka ala padadson og wa ganay hala pag skip ni daghang mga vlogger na imong matan-aw. Wa ganay hawa ano ba gadyo magbilin pa mo mga istorya kay og mabadsan ra mo papiling victim na pud. Basta kami nalingaw mi daaris kalapati kay arang daghanak adyo unsa mga anad og tawo. Diyan na po dari lain nga langgam guys nakalimot ko sa ninganda na. Basta kay sa gamay pa ko aghang itawag na nilang tanan parot basta ingana og simod diyan na dari guys kana bitong si tawag dinhi milu. Makagahi matoy milu katong duha ka buok nagleuko. Andiyan na mga pikak daring gagmay taw poy pikak nga dagko wala man tama timing nga bukad agi jahang kunut di ba mo bukad man jahang kunut diyan na dari duha ka buok unggoy nga gi-close nagmaadto na jang cage dan na jagi pino jud kay mga uhat kuno ngaway. Andiyan kay naama may dari feeds para sa monkey magtas monkey unja pero atos unahan kuno kay maldito kuno tong nadadto mangaway kuno to. Andiyan karon makagahi kini ilang buaja din itanawa garabing tambukan na overweight na kuno ni kay kusog kuno mukaon ja karon ila kuno gibawas-bawasan nagpagkaon na kay grabe nang tambuk ka basig ma high blood na abi po kog tawo ra high blood pati man dai po dyan nasaktan pa na bari sa katukoy tukoy di man tukoy sa kaunggoy na rin ay nagduwa-duwas ang pikoy aras pagkahuli kam ni jud gaduwas ang pikoy abi po kog tawo ra no makaralit po tara ni mga mananap no kay kanang usahay abi na kita ra labaw mo po sila sa kanang isa kaunggoy na di kuno kada na pwede magpadeudaw kay gikan gidugo mamugmo daw na ingana ko hala dugon dai pud ni sila duhara kuno kaadlaw ilang dugo dani di parehas taw pero dugon sila every month kuya wano karing isa kaunggoy good mood mo tong mauray na tuwaan hoy makagahi na kurat ka jukos ibidari kay ngano ni hubag ag simod kanang mura bitos kanang mga artista bitaw magparituki simod dyan masubrahan ingana ning budlot magsige di kuno tug bangga-bangga sa haligi kay gusto mo gawas mo na ni hubag na hinugi jang simod kaya na pag mga has nagbalandra na pud ari kay padung man mi mo exit padung mi dito sa Butterfly Garden di laman jud kuno season karon sa Butterfly kay ting uwan ting kamatay kuno po na nila dyan tag nagbura pag ilang ginabuhi daw wa kuno kasabot sa giingon sa tour guide kay once panggod nga moarhi ka na tour guide nimo na dyan mag-explain siya sa bawat animals imong makita dyan kana si Dalton nino na minaw gipakita man sa tour guide ag itlog dyan mahimo na si jang dyan hangtod nga mahimo ng butterfly ag si Dalton na minaw basta guys grabe ka dyan jang paminaw feeling na ganahan si jag mga ingani dyan pa din namatay nga butterfly dito sa nga halos din siya gustong bijaan nga dyan nga butterfly is dead nag-o si ja so umaw ka dyan tinuod nga butterfly guys kay abi ko bagtanang purma inga na butterfly na depoy moot mga ingana so mao ni
Uy, basta kay tanan alibangbang naman sinasaho ang pananaw da. Mo exit naman ang tami dani guys. Kasi dalton kay mo balik naman ko na pud sa Big Snake. Mo to ning balik pagka Miss Big Snake for the last time. Ning tanaw pagka mi daan na kay di naman kasi sa mahalo na mo balik pa man gajud. So kung ganahan mo malag dari guys, daud-ura mo makaya ra ni tag 100 nag entrance dari jang na may mga bata okay ra safe ra man pud si jam. Lingaw ra man pud maglakaw-lakaw ra ka dari di lang man nimo tumba ng una ng baksan karon di ka matuhakan kaya syempre kung masakitan na sila mo pak mga gajud na bisan pag mo harmless. Og syempre sa di pa ko muhuman dani nga ang pag voice over dani sige jaw no shout out ko sa tanang mga trabahante daari nga nakailan na nga nanagad na ay salamat kadto ninyo sa inig-exit nimo dari na ay dagan kadtong mga souvenir daari nakahay-hay karon kay gihagad man ko ni ma'am dari papaliton kog souvenir anja hoy di na lamang ko mopalit kay taga Bohol ra man ko anja pugod taga anja asa pud gapit-pit ra pud sa bahay kay taga Bohol ra man ko pero lain paning lugar mapugos kog palit kay para na ako i-remembrance murag nabungbog na badya pud kay unay naman ta mo to na lamang gingan nga gamong purpose ra gadani aghas kay kirehang bata lagi nga na jadap mga nanawag na tudari nga follower ga picture mi nga na pasalamat pug bagay na pud gyapon nakaila ba anyway dani ra tama na tang vlog guys aptangin na laman sunod natong video bye bye.